Gi-turn over ni Lapu-Lapu City Mayor Paz Radasa ang 10 milyones na kantidad sa fire truck ngadto sa Barangay Kapitan sa Basak dungan sa paggraduar sa basic firefighting sa mukabat na pulo ka mga fire volunteers sa maong barangay. Malaumon ang Bureau of Fire Protection nga pinaagi ini makatabang sila sa pagresponde sa sunog labi na sa ilang area of responsibility. Matud ni Mayor Paz Radasa, tuyo niya nga sa Basak ihatag ang maong fire truck tungod sa kadako sa ilang area. Inon iyang gipasalig nga hatagan sab ang uban pang barangay sa Lapu-Lapu. Gawa sa fire truck dunay bagong ambulance ug rescue vehicle ang barangay Basak. Mahimo in all the barangays and priority-wise ang dagko gyud kay nga barangays doon na sila ana nga mga serbisyo. Gawa sa Metro Manila, ang Sugbo maoy giingong ikaduha kung teknolohiya o inobasyon maoy hisgutan. Tungod kini sa nagkadagkong industriya sa technology entrepreneurship, gumikan sa talento sa mga Sugboanon sa pagmugna og bag-o nga ideya. Mao nga aron makatabang ug ma-recognize kini, mao mo lang Idea Space Foundation Incorporated ni Manny V. Panghilinan na dunay misyon sa pag-abag sa groundbreaking innovations sa mga technology entrepreneurs. It institutionalized through our startup competition, which happens every year. So it's open for everyone. Usa sa mga tabangan sa Idea Space ang Pinoy Travel nasama sa mga airline companies na online-based booking alang sa mga buses nga mao labing una sa nasod. Gisuportaran sab ang Portfolio MNL ang labing unang online-based community alang sa mga creative artists sama sa graphic designers, programmers, architect o bisan mga game and application developers. Ikatulo ang time for innovation aron dili na ma-stress sa paglinya o ang Mobcard nga usa ka high-tech sales tool alang sa pag-promote og mga serbisyo o mga produkto. Gawa sa tunga sa milyon ang ihatag sa foundation sa ilang magmapilian nga inobasyon o ideya, doon na sa sila mga trainings nga ipahigayon alang sa ilang mga beneficiaries. Apan ang labing dakong matabang sa foundation, mao ang paghimong affiliate sa mga gagmay nga kumpanya sa mahiganting MVP group of companies nga makadasig og investment alang kanila di lang dinhi sa Pilipinas, lakit na sa ubang nasud sa Asia. Whenever I present, meron akong slide, meron mo pagi, Manny Panghilinan. So when they say that, Manny Panghilinan is one of our investors, they see that we're part of the PLDT group, we are part of the SMART group, mas pinapansin kami. Because being part of a very family experience is very confusing. And by doing it with other startups, it kind of puts you on a faster pace. And it keeps you going, and then you have the ups and downs. Nangita karon og bag-ong ideya o inobasyon ng Idea Space dinhi sa Sugbo o Kabisayan arong matabangan. Si Manny V. Panghilinan mausab ang chairman sa TV5. Duha ang Pasay ug duha ang Samaran, lakip na ang usa ka pulis atol sa nisabong shootout kagabi sa Barangay Luok, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Sukin libi, Jinky Barrio. Dinhi sa Sitio Salvacion sa Purok Yellowville, Barangay Luok sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, nahitabo ang shootout tali sa mga sakop sa City Anti-Illegal Drugs Special Operations Task Group ug sa giingong mga notadong drug pusher sa maong lugar. Sud sa usa ka itom nga sedan, giingong nahitabo unta ang palit sa drogas. Apan nakamatikod ang mga suspect nga pulis ang ilang katransaksyon. Hinungdan nga gipusil nila si PO3 Joseph Villamor nga naigo sa tiyan. Daling niresponde ang mga operatiba nga miresulta sa pagkamatay sa mga notadong drug pushers nga silang Romeo Dalion, 30 anyos, ug Marlon Ampatuan Yongko, 29 anyos, samtang samaran si Romulo Marinay, 56 anyos. Wala na aggression. There is no more unlawful aggression. So therefore, we ceased fire and dito nag-effect ang arrest and pagka-cap na, so search incidental to the local arrest, nakakuha tag duha pa kakiting sa buo. Matud sa kaidsot nga level 2 drug pushers ang mga namatay nga pulos notadong tigbaligya og droga sa Dakbayan. Duha ka semana nga gipanidan sa kapulisan ang kalihukan sa mga suspect. Nakuha sud sa sakyanan ang kalibre 45 nga armas ug 13 ka mga gagmayng pakete sa gituuhang shabu ug laing duha ka medium-sized gikan sa samaran nga si Marinay.
subject na siya sa anti-illegal drug campaign. Even sa locality, daghan natang nadawat niya taho o reklamo kabahin aning utik, wherein siya ang gapamaligya o ginadaling droga sa ng locality. Giklaro sa OIC sa Lapu-Lapu City Police Office nga ang nahitabo kagabi usa ka legitimate operation sa kapulisan. Pahimangno nila nga di sila muhunong sa pagukod sa mga namaligya og illegal nga drogas sud sa ilang area of responsibility. The actions taken by our personnel is in accordance with the law. It is justified. Gikan Marso hangtod Mayo 14, 43 na ka mga drug operation ang nahimo sa kapulisan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Jinky Bargio, News 5. Padayon panggila sa mga otoridad ang identity sa usa ka lalaking nakitang patay nga gisod sa malita sabay kasagbutan sa Bukirang Barangay sa Babag Dakbayan sa Sugbo. Andrea Patenia, Suginlimi. Samtang nangumpay kagahapon sa hapon nabantayan ni Lola Fidelina kining maleta nga anaa sa kasagbutan dinhi sa may sitio Maumawan sa Barangay Babag Dakbayan sa Sugbo. Tungod sa pagduda nga tawo ang sud niini, misaad siya nga mubalik pagkabuntag uban ang mga opisyales sa barangay. Dili nako. Dili man kay hayop. Kanang dili man jud kay mananak nga gilabay nako. Ug tawo gani ka ayaw pagsulbong imong baho kay ako nung kaong napir kay ugma sa buntag kay gabi naman ron ako tiken pakaspanod. Matod sa mga residente, magduha ka semana na di ay silang nakapanimahu og patay ning maong dapita apan tungod kay magwagtang-wagtang ang baho, ila ra kining gibaliwa. Ang rarag, maara na mo ba? Kaya katawa mo may iro ra ba sa dahin napay. Marara na mo ba? Dugang pa sa mga residente nga daghang mga sakyanan nga muagi sa dapit, apan wa sila kabantay nga dunay gilabay sa maong lugar. Niabot ang mga pulis ug mga opisyales sa maong barangay kaganihang buntag aron ablihan ang maleta, apan wa kayo kini maablihi kay gilock gamit ang alambre ug giseal gamit ang packaging tape. Giputos sab ang patayng lawas og sako, habol ug garbage bag. Niabot sab ang mga sakop sa crime scene investigation ug homicide police, apan tungod sa kabaho, gipaabot pa nilang moabot ang mga taga-punerarya usa gibungkag ang mga giputos sa patay aron masprayhan ug makapameno sa baho. Nasuta nga naghukas ang biktima ug nagsulubog itong nga shorts nga dunay keychain nga gisabit. Gibanabanang moabot sa 5'9" ang gitas-on ug pution ang pamanit niini. Aduna kini duha ka samad sa liog ug sa wala nga kilid. Inanay na sab nga nadugtang ubang parte sa lawas niini. Murag agi og hait nga hinagiban ba? Posible. So posible siya nga gisalvage kay kuan man. Gisud siya og kuan bag. Wa pa mailhi ang biktima kay way nakuhang identification card ug bugtong nakuha sa iyang bulsa kining eyeshadow case nga adunay sud nga 5 ka gagmayng pakete sa shabu ug 3 ka tinfoil. Doon na siya posibilidad siguro ni nga involved ni drugs or iyahang mga kuan personal grudge niya ba. Panawagan karon sa kapulisan ngadto sa mga dunay missing nga mga kabanay o kaila nga motugma sa description sa biktima sa pagdangop sa ilang buhatan o sa St. Francis Funeral Home sa Maydan and Bacalso. Andrea Patenia, News 5. Gipulihan na og bag-ong mga opisyal ang mga sakop sa Highway Patrol Group nga akusado sa pag-ambush o pagpatay kay Attorney Noel Archival og mga kauban. Samtang NBI masaligon nga dili madismiss sa piskalya ang kaso batok sa mga pulis bisan og mopakita pa kini og mga dokumento nga wala sila sa lugar diin nahitabo ang krimen. Jinky Bargio, Suginlimi. Ang NBI kumbinsido nga nalambigit sa conspiracy ang mga akusado nga pulis sa Highway Patrol Group sa pag-ambush ug pagpatay kang Attorney Noel Archival ug sa mga kauban bisan og dunay mga dokumento nga gihuptan ang mga pulis alang sa pagpamatuod nga wa sila didto sa Dalagete di nahitabo ang ambush. Masaligon ng NBI nga dili kini igong basihan nga madismiss ang kaso. Ikaw mismo government official ka. Allow using somebody evidence vehicle na sa paggawa ng krimen. Samtang milingkod na usab ang bagong mga opisyal sa Highway Patrol Group nga gipulis sa mga akusado nga mga pulis. Milingkod isip hepe si Senior Superintendent Sheldon Hakaban samtang ang deputy mao si Superintendent Romel Ochave. Uban kanila mo ang tulo ka bag-ong junior officers nga sila si Senior Inspector Gregorio Sanchez, Inspector Silvestro Senia Jr. ug Inspector Charlie Reyes. Siyempre, naglisod ta. So, karon
at least naantay officer, mga junior officers nato siguro nga kung nailakaw sila na mo ato dito. Kanya, di para sa una nga niglakaw na ko, walay officer nga mahagili sa opisina. Kanya, kung naay mga tawag o kinahanglan officers din mo, balik ko sad ko. So, kung sa una ka na murag lisod dito. Jinky Bargio, Miss 5.